Yummy ah. Lami kaayo. Lami kaayo ani. Hoy! Makahubog man na! Bisan kay lami kaayo. Na, daghan na ra bang nahubog ana kanang uban gani kito na sa sementeryo. Nag-unsa pud sila sa sementeryo. Nangamatay. Nakalimot to sila ginhawa. Mga bugo man diay na sila. Hoy, ay na Ang kaya kong utin. Mutog na ba ni? Kita kaayo. Basta ay nag-inom ana, okay, mahubog na ya, mamatay ka. Bisan kay lami ni kaayo. Tilawi gani oh. Ah. Tilawi. Dili kay ano Ilawi si ka. mama nga maka Tilawi sa oh kana oh. Ah. Nan, pait kaayo. Na asa no? Nan, lami ta. Oh, na pait kaayo. Oh, Na, dugangi, oh. dugangi Dugangi sa gani. baso, oh. Dugangi gani oh, lami man gud na. Nan, lami ta. Oh, pait lagi kay delikado mo gula kay mamatay ka. Kauna ra mong gud ng pait. Ah, sige daw kay basin sa sinugdan kanina ra to pait, karon dili na. Mo ganon, oh. Okay. Tilawi gani, lami man gud. Ani na kay Nan, Na. But-but man ni si mama, dili mo ko na kanang makadaot makamatay. Lami mo ko na. Sige, mo gani dugangi ga pa ko. binubot man gud imong mama, dugangi pa oh. Napa man gud ni daghan oh. Ay, pagdali po. Na! Wala akong beno! Dali! Ako! Ayaw ko! Ang bena ako! Matay na mo man ang giyabo! Nakuha na ba ni? Ano naman to? Napadali na pito. Nato naman tayo mo man ang giyabogan na! Napaari oh, na dili na. Naman? Nan. Gamay naman naman to man tayo ng giyabo na ako, Ber! Ikaw pa lang kaya ba na Ber. Ikaw mo kay na ngayon man ka na ako! Lami po. Matay na! Wala na ko'y ber noon! Imong giyabo! Na! Na! Ala! Ang ber ba? Ayaw po iyab! Ayaw po iyabo na! Matay na! Na! Day na na! Na, wala naman ay tulod na. Na, matay. Imo man kung iya mo na, dalo kayo ni. Lami po. Na, nagigilaro ka. At ano na akong ben, na, wala na ay tulod na. Na. Lami mo po. Asa man ka oy? Mulakaw ka. Wala, may agyana na, be. Hoy, sorry na. Oo. May agod. Mangyot na kulit na. Kaning pero. Sorry na. Oo. Wala naman na, di nakuha na. Ay, sulod namin yung pero. Eh, at ano? Bantay ka. Napuno naman nagbalas! Walang gihulog. Eh, kung di nakuha na, ay mo naman kung minuangan na. Nalapuno na yung balas. Hoy! Wala na ko'y ber. Yaw po nimo. Ikaw ato? Na. Ikaw gaya ba ito nahulog ito nimo? Eh, bisa kay nangayo man ka na ko ber. Ani na lang. Mangutan na naman ta ni ante. Asa man? Haato oh. Aw, hana sa kaberto? Oh, haana good. Sige, kay hana mangutang si mama. Ha, tala kay para makainom ta og beer. Tala. Ito na. Nabay tawo? Nakadagay. Ayo! Woo! Berto! Oh, sa inyo ha? Kanang gisugo kong mama. Og unsa? Kanang ikaw na laman na mahadlok ko. Kuan kanang iyang mama na igisugo. Tarong ba mo? Unsa magigisugo? Kuan, mangutang kuno siya beer. Imong mama mangutag ber? Oh, Unsaon man niya ng ber na di man tumuinom imong mama? Na. Kuan, kanang iyang isabaw sa lawoy. Na, masabaw ba day sa laoy ng ber? Inay ni mama, kaya may isabaw sa lawoy, buang na kay to siya. Imo ano po mama mangutang. Tuod, si mama pud mangutang og beer kay isabaw niya sa iyang sinugba. Pag tinarong mo ba, unsa magiutangon ninyo? Kuan, Kuan bitaw ka nang mangutang si mama. Unsa gani? Bir lagi. Beer na unsa man ni mama nimo ng beer na di man to mo inom? Kuan ihaplas niya, nakalimot ko. Wa jud may klaro mo mga bata mo kamo. Basig kamo rin mo inom man ni ana ang beer ha. Hoy, dili biya gisugo bitang mama ka kay ipahaplas. Hoy, Hoy, mama nanirado man ka, wa may batatan. hoy. Pautang kami oh. Oh. Matay na, manirado man. Panaghilo mo, panglakaw mo. Nay na mo kudani oh, abre. Hawa, hawa mo ba, hawa. Hoy! Pakita kayo. Hoy. Hoy. Hoy, tala, talagan, talagan.